Aprobado na sa Davao City Council ang car-free ordinance alang sa Davao City Coastal Road. Ano ang report ni John D. Esteban? Aprobado na sa Davao City Council ang car-free ordinance. Sa mga ordinansa, mamahimong libre sa sakyanan ang dakong bahin sa Davao City Coastal Road. Gikan crossing Bagua Playa, paingon crossing Tulip Drive. Kay siradaan kini kada Domingo sugod alas 4 sa buntag hangtod alas 8 sa buntag. Ang implementasyon magsugod karong November 30. Okay raman kay ang oras, di man pa nga taas kay oras. Pila naman to cars ang gihatag sa ilaha. Ana. Okay rin na ma'am, pang-exercise. Sige, mabanggaan sila ma'am. Ako kay okay lang po. Para Kay kuan mo po na 4 hours na bang futad. ang mga ordinansa kabahin sa physical fitness program sa Davao City Sports Development Division. Dinhi mahatagan ang katawhan ug panahon ug espasyo alang sa recreational activity sama sa jogging, cycling ug uban pa. Nalipay ang environmental group nga IDIS o Interfacing Development Interventions for Sustainability sa pag-aproba sa mga ordinansa. Nakatakdang magbuntar og mga traffic advisory ang Davao City Transport and Traffic Management Office aron magiyahan ang mga motorista. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.